Tay karong adlaw murag tuan ning uli na. Gawas sa ospital si tatay. Salamat sa inyong mga pag-ampo sa ang tatay niya. Karang na ay salamat din ninyong tanan kay bawo ko nga nag-ampo pud mo para sa kajuhan ni tatay. So karon tuan nas bayin uli na. Nakagawas na siya karong adlaw. Hi guys, happy Sunday natin tanan. Duming karon, big sakto ba ko bing? Karon day kuan mag-istorya lang to sa tong vlog kay. Nabi isa namin nga patawa magoy mo tan sa kala. Ha? Oh, baroy. Hangag na. Nagnas kami nga. Ano na tabi na. Skot nga tong tripod lagi nga daoton. So mag-istorya lang malita guys. So karon ikatulong adlaw sa obserbasyon sa ahang tambaw nga gihatag sa doktor. Pero tay sa kay makipakita nindo kang im-im nang trabawas na may pa. Na kaya ako sa picture di mapilit. I love you po ko. Na may mga ID. Mga karaan ng pambawa. So na. Yes tadi. Guys, dating istorya ay ganina di ay nawag na ho dahil na emisyo kinsa diya kong kuan istoryahan about tenis ang sakit kay nade po si Jay kuan nga para sa so kuan di laman lisod magapod guys kay nalag mi dari sa social media sa ko kay mag-host ta si para istorya ra bata naman ta sa social media so kinahanglan lagi jud nato nga aguban hinahinay nato gi-istorya so hinahinay gi-istorya kuno so agadzong sakit ka na imaray naman jugon ja alaman ninyong istorya nga wa na si Zay kaaduhan so adyo ni antuson unja naidaghang nito doon hagun saon ja na pwede nga ato ko Singapore to kuno ko magkuan aghang nerve dead guys mao ni siya nerve siya ja kanana ay kanana si katawag sa dari ba man nalitay man ni unjang da sa tari na hinay mo na nga nay mga dagang advice na ja silang tagpa-advice ja bisud malagi po ni patay daghan gasong kwarta nga dupat tas lain nasud para to sa patama sa sanaon makasanaon naman ta diyan kana ay namat day madam kaba na kag sikin saka ada po isa day nga daghan ko advices ron daghan ning advice na bayan sa angko ay ang uban mo guys nga nakasubay ba jud sa hang sakit sa kadpa sa una sagad pagsugod na sa ang vlog kay naano din ang sakit so nakasabot sila nakaibaw sila igod sa sakit ang uban kay doger so katong uban nga wa nakasunod sa akong vlog kana ay so sila kay bao unsa nakadugay ning ang sakit na Ginoo ko naglubat ng day ni kasi naglubat ng day ni sa power bank ninja mo to nga kanang baron unsa ka man si katawa unsa ugma manguli ni pohon-pohon so karon kaming gabi so kananay ugma lang jud ko na sa jo pohon-pohon muli na mi og buhol kaya nakana ko yung problema sa boarding house namo tagan ni problema jud guys ga kuan ga sabay-sabay
So mao to nalingkamot na naman jud ko sa akong kaugalingon nga na ay nalingkamot na naman ko din ko magpadas kuan ka na ilabi na kuno guys natay og na din kuno tay sakit tinangan magkanang basbasas mga stress kay isa nang stress nga makapadugang ja makapalala sa atong mga sakit so mo na nga kana ako daghan man sa kog stress kay ba man sa mudana nga daghan jud ko gipangpas ang mga problema ja mato nga mo dong man ko sa BGMB siguro Smarties kasi maripod kay nakato problema imbes na katabang sa financially na ginagmay nakatabang siya sa ijang abang so karon tibok January murag wa sa abang so mala na problema na po ko guys kay timbayad sa amilyar nila sa Boracay so sa panagid sa kagawas kay na sa ilas nga hearing karon January so mala guys nga decided na kananay sabay-sabay agang mga kuan so na di ko'y tambaw na naku rapod ka buo di ko na pwede o kanon na dyan kay dati pagkatang atay gatang kidney o palabi taran ng matamaw nga mga kuan ba ito mga medisina nga di angay i-maintain para pawaras gatngat so murag ni azon ko na ni Jack kay murag na nakaistorya ko so pagkagabi kaduha pa katambo ang nainang ikatulong man lagi rong gabi so kanang nay mazug ang tug sa gabi guys na gipukaw ra ko sa gatngat mga kaduha ra so natabang ra pud sa kompres ra pud sa kangat-ngat katong kuan katong ang murag kaduha ra jud ko ning mata sa tibok gabi so okay ang gihatag na ni doktor pero napo ra sa isang ganyan nga ana ra jud kakatod diha dyan pabalikan na lagi po ko guys pagkaman sa napo katambaw na nga magpan lagi ko sa kanang financial kay buhal ko po kog sibon sa agahang obligasyon na to sa buhol lagi bikan ko kuan mana usapon na sa ahong ngayon dito nga maglikay tas stress pero di na nato kanang na ay malikad dyan ng atong mga problema matulog maligi no karong kuan kung sa kutay pa January nga maka gawas ng smario kung sa kutay pa guys kay kuan lubat na ko sa libre pa itong hindi ay dari wala magpapulibawin so asa nag-vlog na ba ko kaysa kay lubat ko ay imo ni day suwat ni mo oo mura mag-redoan pa ka na po yang ipa-vlog lagi ko yung kuno. Lagi. Mahalin. Lagi. Ang dali na. Asa pa ganyan video. Na guys. Ano ba tayo nila? Nana? Naday ko nito. Diyos ko na sa ikundo. Isa ko na ipabalig dya. Dya. Pinanglang ipa-vlog. Sumali na tara kayo matagaan tagtang milyon. Ko diha ra kabing. So, na ba ni battery ning tripada? Ato na ta daing na naman ko day. Kay dati istorya. Karon day kuno guys, day nako nay condominium si Kuko ko kay baka sa dapit. So, ahang i-vlog bisig nay ganang mo palit. Palitain taon ninyo kay ra kaluwas mi. Bitaw guys. Nasi Jai ko, nasi Jai kundo may balik dyan. So, di istoryahan mo to guys. Malulit ang gingan nga sa karon. Agahan na naman dyan kuan pangasgan. Ginoo na naman dyan nga magabo na. Nasaw na siya ka po nga isa mong adluhon. So, salamat din ko sa inyong mga salamat po sa inyong mga pag-ampo po sa ang tatay kagtiri si tatay karong adlaw murag to aning uli na
gawas sa hospital si tatay. Salamat sa inyong mga pag-ampo sa ang tatay niya. Karang na ay salamat sa inyong tanan kay bawo ko nga nag-ampo pud mo para sa kazuhan ni tatay. So karon tuanas bahin uli na nakagawas na si Jack karong adlaw. Nga naman nato guys kanang na ay kuan ang ipatanan ni Joag kundo ni Coco may biligja ko kay bago pinapibiligja guys. So kuan na naman ta kanang na ay update na naman ta dali sa ang vlog. So sa mga dato diha nga labi na sa abroad nice ka kundo ni Coco ko kay bago pila to ka floor nakanto na ko na atong last year abot na ko sa isang kundo pero nakakuan ko ako ka pag pila ka floor tong isang kundo. Pag vlog na lagi. Ha? Ako ko. Ha? Di lagi na pa ba na dari rin? Yeah. Kana na ay. Ingnan mo kag mato na day. So mato guys. Why video ni? Istorya ra ni kay kanina ay Domingo maron ja. Una lipay ko nga si tatay nakagawas na. Dira pa isa di Si kun nagmodit sa ako sa guli sa buhol. Bagi mingaw siguro ni sang lolo. Pinangga man ni silang lolo pod. Tanang apo binangga din na ni ja. Mas binangga pa gali ng isang apo kaysa isang anak. Oh. Di ba si ako ang ginugot ko? Angging na. Kaya ka. So man guys, padong miss kondo karon. Pila ka floor gali to day? 15. 15 floor. So nice nga isang asa to nga lugar? Wala. Kuan. Kapitol. Duram de kadyo. Tulo lagi. Dulo sa Ate tanan. na 50 te. Sana. Kay. Diya wala di ba mawa ko. So mo to guys, tanawan naman nato karon. Kailangan picture ni i-post sa Facebook nimo. I-post ko di mo dai. I-vlog na handay post ko siya. Oo. Tapos anta kay ang tana. Lagi. Ganun lagi siya kay mag-video siya ng picture ko. Ni sa kodaan. So guys, mato na mi. Kani bantay bahay ko si Ta. Kon sa pabanes ko ari na kung Di man sa kuban kay gidugo. dugo kapoy ko sa biyahe dugo. Buhay sang bisong. Ato na meron. Mangga. Ato mi wangga na pud jam na pagsakit diyan. Kana raga usa ka gamita ha kana. Na pat ka mangga bahala ka. Nay kwarta na. Aja su ko ingnan sakit mong diyan ha. Balik mangga lagi. Kung si manggaron kay Domingo. Na magud sa gawas. Patagpon ka Maxine. So guys, see you sa condominium. Bye Bing. Bye Bing. Bye. Ay, dihara ka. Pantay bahay. Pag mo kasi man sinilas. Dihara bitaw ka. Ginhan ko dani kay ko. Gaan. Mag-live ko lagi ka mo. Bahala ka. Live ka. Ngiri. Klaro na ko dito. Agis na pan di Manila. Igo man ako. Una lang. Una lang ito si init pa. Ang ilang init diha karon na pandisal man. Kay kuan marunong na sila min. Nasa pandisal ilang kuan init. Init, init. Ay, Board yung maya, board. Hindi do mataga. Hoy, sinana. Oh. Sa atas tayo ba atas niya? nagligid. Kinahinay taon Maxim. Wow, manatawag ang ligid ba? Ano nakasakay ra ba? Mao jud. Hinay ray. Manila West.
Gida yang tadi. Ano yung donut, miss? Oh, lagi. Ano naman? Basket. Hindi pa narinig ka po na po yan. Isa ka na pa. Pila ng hotel ni miss? Ya, malagi pulo dai. Di asak po. Na malagi sa pulo. Sige, di dorang mo pala. Dahil pag duha ra sa tanan. So ayan ako nung ato nakita ang admin. Mangitaw kita yung ablan man sa suga. Wow, right. Sa wala pa kay Domingo. Palihog tag maintenance siya. Okay. Magpaon man ako. 20, 15 o 7 tower 1. 15 or 7 tower 1. Roger. Mani guys, baligza ni Mainland Tower na dari ako namin ni Coco. Inahan mo palit. Pagani, may photo rin na. Sa siguro. Panita ko siguro mo sa kuta na. Di pangita. Pangita. Asa nga term to? Gibulong. Na bita eh. Kanang gibulong ba? Di pangita. Asa na panang dapitan ng inistoryahan nga gibulong ba? Ay, pagkabay. Ha? Nasa dapit ng gibulong? Bang. Sa gibulong nga term. Bisaya na. Bisaya? Gibulong. Ito, ibang nito kung sa ibulong. Ang gibulong kay giyong mo na. Gibulong. Lain masa ng gibulong. Ang gibulong. Gibulong ni isa ang isang kuan. Gibulong. Mana gipangita. Sa labit di bolo. Ano, pangita siguro. Nung pasabot man lang siya gipangita. Wow, okay. Wa man siya gibuhasa, so gipangita. Sama ka. Ang sa di ay. Gibulong yan. Bolong yan kami 16th floor. Asa mo kapadong? Dito ang bigas. Hindi siya. Ah, Sit. kaysa na hawa sa diyan na. Bago pang linda ko ang lain. Hawa sa mo. Ang sila ko ang lain. Ang sila ko ang lain. Uy. Katadaan ko nung kanina. Ang bagay, ay ito ka Pa. Iyon pa. Gion pa. Simple
sa ubos. Hey guys, mani aguan. Okay suga kay abrihan pa. Kawin na po sa mo ni ang sala. So, taas. Dapat dia. Dako siya. Kani, yung dayon. Bago. Nata mo ba nalita? Ja. Sinana na. Di ba sinana? Kwarto. Baga ni sa bagong mag-asawa day. Ako share rin oh. Yan siya, may bakta. Ako siya. Naman ang limpyo na ito. Uy, gano'n limpyo mo ka diya. Ay, di na magkuha rin. Kinalang na magka lang. Kulong-kulong. Luka aircon. Mandal pa ba na limpyo? Luka aircon. Ako hindi ko nagamit. Pila? 5.4. Dako kayo isorti na mo ani. Ang sere. Nanay mga daanan. Ang gamit na siya. Dako dahil sinisara dahil. Sarang sana ha. Ano guys CR. Sarang CR. Magsinit pa kayo kay Corinthi. Ang condominium ni Coco. So guys, do ka room. Nice ka do ka na ang kwarto. Sala. Tako ka sala. So tako mong pamilya pwede ra. Basig na sa amigo ba na? Sa amigo nga mo palit. Mahalin na lagi ni. Sa kari guys, so ano. Grabe double. Sa YouTube ug sa Facebook ko sila CR. Kwarto nga may bathtub. Yang gi-vlog ko dari. So ika picture day ha. Tagara ko sa picture. So ngani kwarto dake, mo ni di bathtub diha. Abli sana day kay sarado ganini. Pang nagsila. Abli sa bakay nagkon ko sa. Ay Ko ang pan. Mga ni bathtub mo CR. Hindi ka daw lunod sa bathtub. May mga kabinet. At pila makani package sa makani tanan day. So 30 makapalit sa overlooking pa dito sa Guadalupe. Guadalupe na makita diha day no? Guadalupe kuan kini din ko ano man ni. Sana diha. Lahog. Asa spikas, lahog. Guadalupe na spikas. So na aircon guys, tulo ka buok. Asa ka aircon. Nag-aircon dirhi. Tulo, ta dito sa salag usa. Kadi usa day ka aircon. Diya, sa salag usa. So, bugnaw tanan. Duha rin Facebook o YouTube. May palitan na rin kay aron na yung puzo. Kay 4 years way nagpuzo. 4 years way nagpuzo ani day. Pat katuig way nagpuzo. Nice. Nanana ka nang limpyo. Palitan na yung condominium ni Coco. Nawa ko. Dada gawas. Nice. Kisa. 5 pata. Kasi nakakita na sang live. Bisag palit sa isang panang siman. Ang naman siya. Si friend name him. Ang naman. Ang buti siya eh. Ang naman. Nagala po 50 to.